Guys, sayo ra kayong mukbang. Muna mong kuha gabi day. Update mo na mo sa mong kuha gabi sa kuan. Kining sinulan ba? Ay, lagi kayo guys. Kuhan lagi guys. Pilar ka po kayo. Ang lamas guys, kuhan ra. Sutik ni. Sotik ini. Natanan. Pagdali na diha kaya kuan. Ayun na lang. Asa naman tong langgam guys. Lata na nandun ulit. Dere itong ano. Palit niya. Kaon na ka? Ano na? Langgam na. Muna. Naman, plano. Iwan na puta? Yeah. Basakan. Basakan. Basakan mo. Jam mo na diya. Di pa man din tortolan. Tortol na eh. Tortol na. Tanom, magaling sa likod nila ardi. Ang tanom na ila ardi likod. Flatbed. Karon ting bakit na gyud ron kay ting uwan na. Kirag na kay kurinti. Udok. Udok. Asa ni bakit masakan ay dapat kaya. Sige mabalik ko guys. Loy kayo yung mga naong. Nila ka? Loy kailang mga naong guys. Dito pa sa gawas. Ano yung mga naong sa mga loy? Na ang tapad wa ka upaw. Nandok na ka. Wala po ka pangag tapad. Wala po yung motor ni ano no? Hindi. Kanan. Pindi. Dakaan mga po na. Dakan niya mga gusto. Tumel daw. Kung mapaldo otro, di makapa-repent. Long. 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 Long, long. Wala mo na ako daw sa. Tama. Yung tala sa exotic food. Exotic food. Puto kayo mangutin na yun. Puto kayo mangutin na ba? Baki na kuhan ay. Bukod. Ang gayo. Nag-live ka rin. Live na. Video. Hindi. Video upload na ko. O tayo, walang ko upload. Natag-live. Asa na itong langgam nga ba? Langgam. Nagbayaran ako ng lapaan. Lapaan. Tapos yung huwag langgam ba? Nakakuha ko mo liog. Ito ba yung tama may Liog. Unsa na na pa? Wadi manilanggam halas mani. Oo na. Halas niyo. Kuswa tayong G-size toton ron. Sayang kayo, wala tayo an. Ang Number niya. Kastra kayo. Kaya ba tayo sa langgam ganun na? Kaya. Label lagi na kwarta. Galing po kwarta. Sinsiyan, magkita na. Oo, kakuan mo eh. Sige, tayo sa mga tuwatan. Kaya pagka-unlock. Kaya mamix ang kan babasa. Ano ka kakak ba?
guys. Okay, kias guys. Kulang og ice. Kulang og ice. Batayin nila. Kulang daw og Sunod na ka pa? ice. Mangit noon. Kana. Potok. Yung kapag. Son. Nangit. Unya na lagi bakit? Bang nagkaon pa ta diri. Kay restito ba? Tuon daw restito ba? Kahuwat og tugaan. Kuman mi ka. Nah, karong pag yun siya kagawas. Na. Ay, taon na gikan. Nahusuwa na yun, bird. Nahusuwa na. Ang mukapas. Man na. Suwa nun, Brad. Mas kaon. May puas, Col. May puas. Manulo ta. Dito ta agi sa dito ta oras mo sa poy kay padung babaw. Daghang yung baki mga ambog anak nagtraktor naman. Ba't po, pre? Ito si mong kunan. Ang magkali. Muna yung sinulaan gabi guys. Wag yun. Way kalidi guys. Tilok yun. Kurehipos sana kay ibaw ng buong. Way kalidik toton guys. Ha? Tix ng playtime guys. Casino Plus. Siya nga si numero ano niya guys. Wag yung matay eh. Sa numero ni Moron doon? 615. 615? Sus. Kano sa man to? Ganyan na pagpangaon na to. Buntag pa. Unas dos. Dua. Sayang kayo. Suwat na ng Red Rose ron. Kaldo ta na taron. Kuhan lang ta. Alright guys, thank you for watching guys. Hurot gid so tilok kayo. Okay.